Gipasakahan og kasong sex trafficking si Pastor Apollo Kibuloy ug ubang administrator sa ilang simbahan sa United States Attorney's Office. Ani report ni John D. Esteban. Base sa indictment charges, batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Ginapugos kuno sa pastor nga makighilawas kaniya ang mga batang babae. Bugti sa ilahang matud pa, spiritual nga kaluwasan. Si Kibuloy ang founder sa Kingdom of Jesus Christ, kinsa suod nga higala ug spiritual advisor sab ni Presidente Rodrigo Duterte. Gawas kang Kibuloy, lakip sa gikasuhan ang mga administrators sa nasangpit nga simbahan, nga sila si Teresita Tolibas Dandan, Helen Panilag, Felina Salinas, Gia Kabaktulan, Marisa Duenas, Amanda Estopare, Bettina Padilla Roses ug Maria De Leon. Nakalatid sa indictment charge nga nagarecruit si Kibuloy, Dandan ug Panilag ug mga babae nga nag-edad 12 hangtod 25 anyos aron magtrabaho isip personal assistant ug giingong pastoral. Sila kuno ang nagaandam sa pagkaon ni Kibuloy. Tiglimpyo sa iyang balay, nagamasahe ug makighilawas sa pastor nga kabahin kuno sa ilahang night duty. Nagsugod daw ang sex trafficking niadtong 2002 hangtod 2018. Gikuhaan og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao si Kibuloy pinaagi sa iyang abogado apan wala una kini mikomento labot niini ug giingong magpagula lang sila og statement. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Mga kapuso, karong hapon lang may pagula og statement ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy kalabot sa sex trafficking case bato kaniya. Matud pa usa kuno kini kapag pangdaot kang Kibuloy. Bisan kuno nini magpabilin silang ligun sa ilang sekta ilabi na sa minilyon nilang taga-suporta. Ang miakusa kuno kanila sa California sa Amerika, mausab ang mga tao nga nalambigit sa kaso nini sa Hawaii kaniadto. Andam kuno nilang atubangon ang kaso batok kanila.